Daniel 14. Human sa kamatayon ni Hari Astyages, mipuli kaniya paghari si Ciro sa Persia. Si Daniel usa sa mga suod nga kauban ni Hari Ciro, ug ang hari nagmahal pag-ayo kang Daniel, labaw kay kang bisan kinsa sa uban niyang mga magtatambag. Ang mga taga-Babilonya adunay usa ka Dios nga ginganlag Bel. Matag adlaw ang mga tawo kinahanglan nga magsangkap kang Bel ug usa ka halad nga 12 ka bakid sa labing maayo nga harina, 40 ka karnero o 50 ka galon nga bino. Si Hari Ciro nagtuo nga si Bel usa ka Dios ug matag adlaw naanad siya pag-adto ug pagsimba niini. Apan si Daniel nagsimba siyang kaugalingong Dios. Usa ka adlaw ni ana ang hari nangutana kang Daniel, nganong wala man ikaw magsimba kang Bel? Mitubag si Daniel, dili ako mosimba sa mga Diyos nga hinimo sa mga kamot sa mga tao. Ang akong gisimba mao lamang ang buhi nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ug mao ang Ginoo sa tanang mga tao. Ug wala ba ikaw motuo nga ang among Dios nga si Bel tinuod gayud nga buhi? Nangutana ang hari. Wala ba ikaw makakita unsa kadaghan ang gikaon o giinom niya matag adlaw? Mikatawa si Daniel ug miingon, ayaw patunto kamahalan. Kining Dios nga imong ginganlag Bel lapok lamang nga giputos og bronse. Dili gayud kini makakaon o makainom bisag unsa. Niing tungura ang hari nasuko pag-ayo og gitawag niya ang tanang 70 ka pari ni Bel. Gisultihan niya sila, pasidan-an ko kamo nga pahamtangan ko kamo sa kamatayon gawas kun makapakita kamo kanako nga si Bel gayud mao ang nagkaon sa mga halad. Kung mapamatud-an ninyo nga ang nagkaon mao gayud si Bel, pahamtangan ko sa kamatayon si Daniel, tungod kay nagsulti man siya nga si Bel dili Dios. Unya silang tanan uban sa hari nangadto sa templo ni Bel, diin ang mga pari misulti ngadto sa hari. Kamahalan, manggawas kami ug ikaw maoy magpahimutang sa mga pagkaon diha sa lamisa ug ikaw maoy mag-andam sa bino. Sa imong paggawas, mahimo nga yawihan nimo ang pultahan ug butangan nimo sa silyo nga harianon. Sa pagkabuntag inibalik nimo kun makaplaga nimo nga si Bel wala mukaon sa tanan, mahimo nga pahamtangan nimo kami sa kamatayon. Apan kung gikaon niya si Daniel patyon tungod sa kasangil batok kanamo. Ang mga pari wala mabalaka tungod kay naghimo man sila og usa ka tinago nga agianan ubos sa usa ka lamisa didto sa templo aron makaadto sila matagabii o makakaon sa mga halad. Sa pagbiya na sa mga pari ang hari mipahimutang sa mapagkaon alang kang Bel. Unya gisugo ni Daniel ang iyang mga sulugoon sa pagdala og mga abo o gikatag nila kini sa tibok salub sa templo. Walay nakakita kanila nga naghimo ni ining gawas sa hari. Human niya na nang gawas lang tanan. Giyawihan nila ang pultahan o gisilyuhan sa silyo sa hari o nanglakaw sila. Niatong gabi una, sama sa naandan, ang mga pari uban sa ilang mga asawa o mga anak, miadto sa templo agi sa tinago nga agianan og mikaon sa tanan nga pagkaon o miinom sa tanang mga bino. Sayo sa pagkasunod buntag ang hari ug si Daniel miadto sa templo. Ang hari nangutana, nabungkag ba ang silyo Daniel? Wala kamahalan, wala kini maguba, mitubag si Daniel.
Sa pagkaabli na sa puntahan, ang hari nakakita sa basiyo nga lamisa ug misinggit siya. Gamhanan ka gayud o Bel, tinuod gayud nga ikaw usa ka Dios. Apan si Daniel may katawa o misulti ngadto sa hari. Sa dili ka pa musulod sa templo, tan-awa ang salog, ug tug-ani ako kang kinsang mga tunog ang nakita nimo. Mingon ang hari, uy, mga tunog man kini sa mga lalaki, mga babae o mga bata. Napungot siya pag-ayo o gipadakop niya ang mga pare o ang ilang mga banay aron dadpon sa iyang atubangan. Napugos sila sa pagtug-an ngadto sa hari sa mga sekretong agyanan o ganghaan nga maoy agyanan nila matag gabii aron pagkaon sa mga gibutang didto sa lamisa. Busa mimando ang hari nga patyon ang mga pare o gihatag niya si Bel ngadto kang Daniel o giguba ni Daniel ang maong Diyos ug ang templo niini. May usa-usab kadakong dragon nga gisimba sa mga taga Babylonia. Usa ka adlaw niana ang hari misulti kan Daniel, ayaw akong ingna nga kining maong Dios, dili buhi, busa simbaha siya. Mitubag si Daniel, nagsimba ako sa Ginoo, siya lamang ang buhi nga Dios, ug kun imong ituod kanako kamahalan, patyon ko kining imong dragon sa walay paggamit og espada o bunal. Mitubag ang hari, gitugutan ko ikaw. Busa mikuha si Daniel og mga alkitran, mga sibo og mga buhok, o gisagol kining tanan o gipabukalan. Naghimo siyag mga torta gikan niini o ipakaon kini sa dragon. Sa nakakauna ang dragon niini miburot ang dragon o mibuto. Mingon si Daniel ngadto sa mga taga Babylonia, mao kana ang butang nga gisimba ninyo. Sa pagkadungog sa mataw sa Babylonia sa nahitabo, mihimo sila o protesta batok sa hari. Misinggit sila. Ang hari nahimo ng usa ka Hudeo. Una sa tanan, gilaglag niya si Bel o gipatay ang mga pare o karon gipatay niya ang atong dragon. Nangadto sila sa hari o gipangayo nila nga si Daniel itugyan ngadto kanila. Gipasidan-an nila ang hari. Kung magdumili ka, patyon ikaw namo o ang imong banay. Sa pagkakita sa hari nga tumanon gayud nila ang ilang gisulti, napugos siya sa pagtugyan kang Daniel ngadto kanila. Busa ilang gitambog si Daniel ngadto sa usa ka langob sa mga leon, diin gibiyaan siya didto sulod sa unom ka adlaw. Didto sa langob may 7 ka leon. Nga sa matag adlaw lawgan kini og 2 ka tawo og 2 ka karnero. Apan sulod sa unom ka adlaw wala kini lawgi og bisan unsa aron pagsiguro nga si Daniel kanon gayod sa mga leon. Niadtong panahona si propeta Habakuk nga dito sa yuta sa Juda nagluto og sudan nga gisagulan og dinugmok nga pan. Gidalan kini niya ngadto sa mga tawo nga nangani dito sa uma. Unya usa ka anghel sa Ginoo ang misulti kaniya. Dad-a ka ng pagkaon nga gibitbit nimo ngadto kang Daniel ngadto sa langob sa mga leon dito sa Babylonia. Si Habakuk may balibad, Sir, wala para bagayod ako makaadto sa Babylonia ug wala ako makatultulhain ang langob sa mga leon. Busa, gigunitan sa anghel ang buhok sa propeta o gidala siya ngadto sa Babylonia sama sa kusog nga hangin. Gibutang siya doon sa langob sa mga leon. Si Habakuk misinggit, Daniel, Daniel, ang Diyos nagpadala kanimo o pagkaon, ani adawata kini.
Sa pagkadungog ni Daniel kang Habakuk, nagampo siya, O Dios, nahinumdum kagayud kanako. Dili kagayud mo biyak anila nga nahigugma kanimo. Unya mibangon siya og mikaon sa kanunon, ug ang anghel sa Dios midala sa walaylangan kang Habakuk balik sa ila. 7 ka adlaw human gitambog si Daniel ngadto sa langob sa mga leon. Ang hari miadto sa langob aron pagbangutan alang kaniya. Sa pag-abot niya dito o sa pagtan-aw niya sa sulod sa langob, nakita niya si Daniel nga naglingkod. Ang hari misinggit, O Ginoo nga Diyos ni Daniel, pagkakahalangdon mo, ikaw lamang ang Diyos. Busa gikuha niya si Daniel gikan sa langob ug misugo nga ang mga tawo nga buot mopatay kang Daniel maoy ibalhog didto. Ug sa walay langan, gitukob sila sa mga leon samtang nagtan-aw ang hari.